karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw Panugong! sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel. Sa Radio Drama Bisaya. Padayon na sa pagpaminaw mga karadyo. Sa okay, sulit ni putana. Subscribe and like kadang Doon sprint ang maabot kamay ng mga putana. drama. Thank you very much, everyone. Nasirag balik ang putan. Unsa man tapita. Double wall kini. Pero lapad ug kagian og tao. Pero ang bungbong naisa pa nga para sa unprop. May mga suga sad nga gibutang din eh. Buti pa sabot nga dunay tao mag-agian ni ining maong tapita. Ug mao kini ang agianan sa tao aron makasud siya sa mga kwarton ining mansyon. O posibleng mao kini ang agianan sa anino. Ug si Ella, posible nga niya din ni si Ella. Ella! Ella! Dinig ito ka ng dukdok kanina da. Joel, tanawa ang bongbong ining kwarto. Oh, uy, agi sa tinigbasan. Si Eric ang nagtigbas, ana. Kay siya ang nagdaog sundang paingon sa taas. Usa? Wapag yun makit ihangtod karon si Ella. Ingon man sinang krising. Mga desperado na si Eric. Og nagda na kinig sundang. Og misaka sa taas. Og iyang gitigbas ka ng bongbong? Oh, maugit na. Pero, hain man siya. Wa naman siya dinhi sa sud. Oh, sa CR. May gawas sa tingali siya. Joel! Joel, ayaw ko biyahe! Joel! Ella, mamatay naman tingali tayo ni. Dili ko musugot nga mamatay tanga way mahibaw ma. Kinala makatangtang ko ining gigapos sa tao na ako. Kinsa man ang maong tao. Kanawa ko mahibaw ma. Pero nakasiguro ko, siya ang kriminal. Way laing mipatay kang manigawa sa anino. Og siya sa bang mikuha nimo sa kwarto. Nakatulong ko sa imong kwarto. O pagmata na ko, ni anak ko din. Tungod kay ang tanang kwarto sa taas ma. May sikretong pultahan paingon sa double wall. Nagihimong sikretong agianan. Og nahibaw ni ini si amahan. Posible nga si Don Faustino ang anino. Imposible ka na ma. Tungod kay patay na si amahan. Ma, nakabati ka? May nagsangpit sa kungan. Ma, si Eric karon. Nangita siya na ako. Nakalusot ng iyang tingog din, ma. Eric! Eric, klaro mi dire! Di kami sa ubos sa tunnel! Ila, may balik ang tao. Eric! Oh, murtingog mo to ni Ella. May tubag si Ella na ko. Niya siya din sa ilaong. Ella! Hain ka! Ella! Ella, tingog pa Ella! Oh, wala siyang tubag. Ella! Ella! Ella, hain ka! Ella, tingog pa, tingog! Singgit! Ella, si Eric ni! Ella! Oh, wala niya siyang tingog. Hain makasi ah. Nganong wa naman siyang tubag. Ella! Ella! Ganong liya ka, Joel? Ganong na ka magigdas ka man ni amahan, Madam Lily? Gano? Gidili ibang paghigda ni Karo kapatay na Don Faustino? May kay niya ka. Magkasulti tagmayo. Nangita ka ni Ella. Ipadayon ni. Ug ayaw kong samo ka din Ngano? Gusto kang mupuyo ni ning kwarto ni amahan, ha? Ngano, ikaw? Wa ka ba mga androy nga maimo ning maong kwarto? Sa imong sinultihan, mulutaw na nga may gitago kang ambisyon ni ning mansyon. Sud sa 20 ka tuig nga nagpuyo ko din ni Joel. 20 ka tuig nga way putol-putol. Kinig maong mansyon mo ni nahimo na kong pilianan. Busa natural lang nga higugbaon ko na kinig dapita. Naibaw ko, nga doon na kay sikreto nga gusto magpabilin nga sikreto ni ning dapita, madam. Dili ba? Unsa? Nganong misuot ka sa kakahuyan nga gidiling sudlan sa milabay ng gabi, madam? Gipanidaan ko nimo? Aksidente lang nga nakit-anta ka. Huwag nagdakag basket. Unsa may suot sa basket, madam? Ha? Ha? Mahibo ba? Ayaw nagtukiang ako mga lihok. Kada kung dili ka gustong magmahay. Kinahanglang sultian ko rin kung unsa imong gisuot sa kakahuyan. Ug ayaw kog pugsa
nga ako ning isulti sa uban kong mga kauban. Ilabi na gyud ni ila. Ha! Gihulga ba ko nimo? Gisultihan talaga sa mahimo na kong buhaton, madam. Kung di ka musulti, kung unsay gibuhat nimo sa kakahuyan, o gabiing dako, o unsay sud sa basket nga mo gida, madam. Ha? Sulti ko. Unsa man? Pagkaon ba? Ha? Magmahay ka kung imo ning ipanabi. Sulti ko sa imong sekreto, o magpabili ning sekreto. Yo, magsama. Naibaw na ko sa dagan sa imong utok, madam. Ha? Naibaw na ko sa dagan sa utok sa mga sama nimo. Daan ako nagduda. Nga doon na kay kalabutan sa tanang mga misteryo inibaya. Naibaw kung may tinaguan ka. Dali kay kung nakabantay sa mga taong may gitago, madam. Nahibaw ko. Tungod kay sama nako, may tinaguan kasag nga dili nimo gusto mahibaw-an sa uban. Unsay buot mo ipasabot? Dahibaw ka nga nakasakas dapit kay magibiyaan, Joel. O gihimo nimang taguanan kining mansyon. O, unsay? Nakapatay ka, dili ba? O, O kung dili ka gustong madakpan sa mga nangita nimo, ayaw nagagilabting akong tinaguan. anong naibaw man sa krimen nga akong nabuhat? Ella! Ella, hain ka! Asa magkasangkot ng sekretong diyanan nga akong gisupay. Ella! Hain ka! Ella, hain ka! Milakaw ng tao. Asa mong ko to siya? Ella! Ano sa mong tingog ni Eric? Huwag mo siya magtubag. Asa magkasangkot yung double wall nga akong gisupay. Pati na siya! O, unsa mo tong tingog akong nabati? Unsa man, dili ka makasabot. Kinahanglang mamatay siya. Murag tingog ka ni madam. Ug murag naa sa luyo ining bungbong gikan. Oh, wala sa akong kining bahin sa bungbong. Dili mahimong taguan lang nimo sa ila. Oh, kanang murag kamay putal nga naporma sa 2x2. Murag diya gikan ang tingog. May kang agamay kining bungbong. Oh, may lungag. Oh, si madam ka na. Naa siya sa kwarto. Kinahanglang mamatay na sila. Bato-batuis sa linaw. Oh, may ipapatay siya. Kinsa maka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!